Human nga hingpit nang na-demolish ang duha ka skywalks nga nahimutang sa Osmeña Boulevard sunod nga lakang nga pagabuhaton sa pagpadayon sa Cebu Bus Rapid Transit Project ang pag-restore sa sidewalk, lakip na pud ang pag-rehabilitate sa drainage system nga anaa sa ruta sa BRT. Run of water, especially coming, for example, coming from Capitol, pag-abot sa diha sa frente, gidivert nila ito dili sa Rodriguez. Unya ang diha sa frente, padulong dili sa Pedrosario intersection, gidivert sa na dito sa Imol. Unya gikan sa kanang land bank, padung nasad sa GB Tower, gidivert nasad sa Leon Kilat. Ang ruta sa Package 1 sa BRT maggikan sa Cebu South Bus Terminal paingon sa Cebu Provincial Capital. Tumong niini ang pagmenos sa baha sa downtown Colon area. Lakip sab sa plano sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga himuon na nga underground tanang electric wire sa kadalanan sa Dakbayan. Sagad niini ang mga naglambod nga mga telecommunication wires. For a Singapore like Cebu City, ato na sad nang iput underground all overhead wires. So we are now in talking terms, finalizing the terms of reference and agreement with the provider for the underground installation of the cable wires. Muabot sa 90 ka kilometro ang kataas sa telco wires nga planong i-underground sa Cebu City Government apan giklaro ni Guardo nga unahon sab ang mga linya nga anaa sa ruta sa BRT. Nagkanayon si Guardo nga ilang paningkamutan nga mahuman ang initial output sa maong proyekto subay sa pag-turnover sa Package 1 sa Cebu Bus Rapid Transit Project sa buwan sa Hulyo karong tuiga. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.